Radyo, sana. Pera na. Hawan. Okay na na. Hawan. Bintana ko na. Ana bintana. Okay na na. Sa koon. Japin. Bintana ko dito tika. Upahan man. Ano na bintana ko. Sana mo bintana pa na diha din na. Hawan. Bintana ay lamang. Dire. Dire. Kanang gamay. Ang tindahan ni mama. Asa na? Diha lang. Aw diha na lamang. Bintana.